lagi siya 1 year, nakaroon siya sakit nga bronchopneumonia. Na-admit siya sa ospital. Naabot ang panahon na murag kami sa amo ang pamilya, murag di na mo madawat. Kay gibiyahan naman guni siya sa hospital. Doktor pero naay dakong milagro sa Ginoo ba nga kailangan pa siya dakong kinabuhi nga aron nga makaedad siya ganani. Nakaluwas siya. Nagpasalamat kami dako nga nanay na siya bisan nasa higikuan. Ramdam sa iyang sarili. Kasi yung pahita sir, kung wagi sa wheelchair, kaya dili kita maka tanaw sa mga tagagawas na mga dili na disabled. Lahat juga yung disabled o dili disabled. Kaya maka suroy gid og bisan asa. Kung gining disabled, pero yung pahita, dili na perminti sa sulod sa iyang panimalay. Makita niya ang akong mga asawa, ang akong mga ugangan. Dako mig pasalamat ni si Lermer kung dagahan mi niya og wheelchair. Aron nga akong bata makalangap og bugnaw presko nga hangin sa gawas. Sir Elmer, magangyo ko sa imuha nga mangayo mig wheelchair sa imuha para sa kong anak. Dako kay kag tabang sa mo. Okay, okay na sa inyo ha, be? Thank you. Matusan eh ba? Sarap siya. Thank you kay sir. Salamat kayo. Sarap na eh, sarap na eh. Okay? Dagan kayo sa pants ba? Sir Elmer Catulpo, salamat kayo sa imong wheelchair gihatag sa akong anak. Dako kaayong tabang sir ang wheelchair. Salamat jud kaayo sir. Salamat sa kabrigadahan o sa mga staff o labi na kay Sir Elmer Catulpos. Dagan yung salamat. Okay, amping ha. God bless. God bless. Ama ng brigada, Elmer Catulpos, ikaw sa akin ay biyaya mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan.